Mayong gabi kanatong tanan, gabi na ni Sir RJ nga gikan sa Davao. So naniid ako sa inyong discussion. May tungod na hining adlaw ipapahulay Sabat. So ang ako ang ani specific lang yun nga tubagon. No, dili man ta mo ato sa lain pa nga mga issue unsa pa gyud. Ang akong pangutana Sir RJ unang pangutana ang buhis pangutana. Kaya kitang tanan gusto mang malangit o gustong maluwas. Ang akong pangutana, sa mga linuwas, sa bagong langit, sa bagong yuta, unsang adlaw ang igsisimba dito sa mga tanang katawhan nga nagpakita subangan sa Dios. Adlaw Domingo, adlaw Sabado. So, multiple choice lang, Sir Andy. No need na sa mga explanation ng mga lahi na. Multiple choice lang, Sabado o Domingo. Sumala sa nakasulat sa Biblia, adlaw-adlaw. Ilagay Sabado, ilagay Domingo. Adlaw-adlaw. Okay, matod nimo adlaw-adlaw. O unsang specific nga adlaw sumala sa Isaiah 66:22-23. Sumala sa Isaiah 22-23 specific adlaw, multiple choice man to Sir Arjay. Kaya nga akong pangutana nga kung kita gustong mga luwas, kita gustong mga langit, sa bagong langit, sa bagong yuta, tanang katawhan sa Dios, muadto siya atubangan ug musimba sa adlaw. Ipamula ako pangutana, unsang adlaw Sir RJ? Sabado o Domingo kana lang yan. Ano di mo kumusunod sa ino nga Biblia man akong nasunod, di ba? Ang Biblia akong nasunod ko ang doktor. Ano mo ihikot mo niyo sa Sabado Domingo? Ang nakasulat sa Biblia adlaw-adlaw at pila Sabado at Domingo. Pero sa mga last na yung pangutana kay tulo raman to. Palayon. Okay, atong naklaro mga igsoon. Ganis pa ni Sir RJ ha. Ganis pa niya. Sa ako manglonggi kaingon ganina mga igsoon sa naminaw karon. Gusto tang maluwas, gusto tang malangit. Ang akong pangutana niingon man ang Dios nga ang ingon ang Biblia ang tanang katawhan nakatong nga linuwas na bagong langit bagong yuta musimba siya tubangan unsang adlaw specific duha ra ka adlaw ana ko nangutanas lain-lain adlaw unsa pa nga lain nga mga ideya duha ra ka adlaw specific pero di man gyud sa motubag kana lang Sir RJ gusto lang nako nga i-clarify kung unsa jud imong tubag Sunday ba o sa Sabado ba o Domingo kana lang Sir RJ. Ano higtan man po niya mo sa Sabado Domingo nga ang gibutas Biblia adlaw-adlaw man. Pag iyong adlaw-adlaw ang pilang Sabado at pilang Domingo. Adlaw-adlaw adlaw gabi po gani. Di ba? Pasawan ako adlaw gabi din kay. Pila kay adlaw-adlaw gabi gyud. Pasawan na to, pasawan na. 4-8. Sabado ting Sabado man. Ihikot dito sa adlaw Sabado. O niya, pasawan na to. Ang tagsa may ulam kapako galupop sila sa mga mata sa sulod sa gawas wala sila ihunong sa ilang pag-awit adlaw o gabi kung sa ilang pagsibak balaan ang Ginoong Dios nga labing gamanan ang kaniadto ang karon o ang umaabot ito po yung punong sa adlaw sa babulan. Okay, thank you Sir RJ. Thank you. Sabado ting sweldo. Ang akong pangutana specific sa usa ka bersikulo. Specific sa Isaiah 66:22-23. Akong gipangutana diha sa bagong langit, bagong yuta, therefore diri ana. Ang iyang gibasa pinadayas 14. Petang premise pa ni moderator. Release pa ni. Ako lang ning gikuha na kay para gid nga matimbang ang reasoning. Sa reasoning ha, ato para gid nga matimbang. Kaya nga akong gipangutana specific jud sa bersikulo Isaiah 66:22-23. Therefore diri ana unya ang iyahan gibasa Revelation unya ito pa na sa langit susukwahe pati layo ang akong pangutana Sir RJ ayaw naglaglo sa Revelation ayaw nag-atog sa bersikulo single verses ang akong gigamit Isaiah 66:22-23 duha ka adlaw multiple choice ang imong itubag mao gani nga no need na ko nga
maminaw pa sa imong explanation sa lain-lain pa. Kanira gyud ha, kanira gyud. Unsang adlaw Sir RJ sa Sabado pa Domingo ingon makadlaw-adlaw. Ug mabasa na ko sumala sa inyong libro, sa inyong sumala sa inyong Biblia. Nga adlaw Sabado. Ang kunon mo ba? Nga ikaw nasayop ug mabasa na ko, tuba. Okay, matubag ko, simple lang tawag, anak pangutana, Isaias Kapitulo 61. Ano inikutan dito niyo mo dito? Ay, di ba meron sa laki mo? Dito ba bitaw pa mo, di ba ingon ko apil na sa patong Domingo? Adlaw-adlaw gabi, di ba? Adlaw o gabi eh. Sa galangit na kanina, asunta ka pa. Sus, kinoo ko yung tama, layo mo ng taon na nga. Tagalangit na ganyan na sulti, layo pa. Di ba? Ikadwa mo po ito, ang Isaias Kapitulo 61. Baka magkikristyano yan. Ang panahon na ay. Ano ihikot mo ginanin mo dito ikaw? Mapag-abot sa ikaw mga kristyano, giadlaw na adlaw sa Ginoo. Okay, pasabot, ang buhat ay labo, ang adlaw sa Ginoo. Ay, saan lagi? Papaputo ka sa akin. Ganina bitaw. Ganina bitaw. Alam, paminawas ako. Paminawas ako, di ba? So, taon, una, kung mayroon kang adlaw sa Padula, wala labot ang adlaw sa Ginoo. So, patong giingon sa Biblia, sa Revelation nga, adlaw o gabi. So, ito, kanina ko ito naman na mahayag ka. Bigagwanta niya eh, bigagwanta. So, sa kasunod ka naman kay ang Isaiah 61 is, refer na dito sa gitawag o mga hulo. Nga naman kay ang ilang gitawag o pagtuo, ang adlaw ipapahulay mo na ang dito sa langit. Pero ang gingon sa Revelation na tagalangit na gid mismo, adlaw o gabi. Yan ay magpagsaluhan, adlaw sa Ginoo mo ng adlaw Domingo. Di ba? Oh, karon kung na kayo mabasa, na adlaw Domingo ng adlaw sa Ginoo. Muli mo sa inyong mag-atras. Moderator, taas sa magkayo. Mukuha niya ko moderatoran. Alam ko yung concern kami ha. Ang akong pangutan na Peter yung mubuak. Unya, ang tubag pati ng taasa. Ika Davao, biyahig dinsan, pati layo ah. Ang tubag, maumaumot. Naunsa, hinuin na. Dapat moderator, yun, ako nang i-balance. I-balance. Wait lang. O, diya ha? Hindi ba? Kanina, ito ka nga, mabordain mo ang tungkol ng pangutan na sa pinupungutan na nag-premise ko pang ibaman gani. Ang amahan sa bakang baya, maubiyan na ang yawa. Diba? Mahimo ka niyang anak. Diba? Ang amahan sa bakang mo ang yawa, ingo ka mo, puro kayo mag-question, pero pinupungutan na ganun na. Taas po kaalo, di ka po tapato, padungis yung jinsan. Diba? Pwede ito karang panahon na, ito pa nakatarong, diba? Nga naman kay ang question is gitawag o bisan categorical pero needs an explanation. Ano naman, kung kay ang atong pagto is about Christian faith, dili Jewish faith. Akong balikon, Sir RJ ha? Akong balikon. Kita sa madugay na imo, niya, dagan pa magkagpusikot, ituha, mo dyan akong gipangutana, ba? Regarding ragyod ani, multiple choice, sa duha rakadaw, sa Sabado ba Domingo? Sa Isaiah 66, ay naku dalas pinadaya kay diri ko sa Isaiah 66, 22, 23. Wait lang kay nagtiri pala ito, tanawa mo. Tanawa ha. Ang ilahan ni programa ha, pero di kita mangutana, mura tag i-control. Mao bitaw na nag-premise ko man ko sir. Kasi kag-ingon na mutuin mo pangutan na pero ang inyong premise pati taasa. Diba? Kung gusto ka nga tawag ka ng pangutan na, diretso ang pangutan na o tawag ka ng gusto dito ang pangutan na. Pero manong tawag ka ng makomento ka pa o tawag ka ng dagat, sabi ko, o si purpose. Diba? Balikon ako, humananan ako dito mag adlaw. Apil lang sa Isaiah 66, apil lang sa gitawag o Revelation chapter 1 verse 10, apil po lang king mo sa Revelation chapter 4 verse 8. Sa ako lang nga concern mga igsoon. Kay kung mao man gud ni nani, mura og wala na wa na bagay ba, wala na timbang. Kay kung sa ilahan man gud nga pagbuti ilang programa, mas mutaas pa man gud ilang explanation.
Unya matapunan ni nalire. Ako nga news moderator Sir RJ kung musugot ka, pwede ba nga nimo tagaan minimo og gamay nga panahon para pud masaysay na mo? O isaysay pud nimo. Pero gamay lang nga panahon kay kung inani man gud dili man gud mabagay. Kay kung kami mo release sa among question, ang imo nga pong i-release pud na mo puta ang sagot, dinya dili na maayo makuan, mas maayo nga tagaan na tong pagtagad. Okay, ani, simple lang man ato ang tawag ng argumento nga gihatag sa inyo. Ano man inyo ka bubuo ang pangutana pero taas kay ano di gito pag taas kay ba? Mubuo kayo mo pangutana na kuno, ang pangutana mubuo pero taas imong komento. So karon, ikaw taas e pagka ako ipamubo lang nimo, dili mo ang na. Amo apa ning tawag ana ang programa na pagka ako pa imong puglang imubo lang ang tubag. Wala ta mo ang tubag ganina adlaw-adlaw. Ano adlaw-adlaw apil lang Sabado, apil lang Domingo, apil lang adlaw. Sumalas langit. So, nangayo o rekomendasyon, conclusion ang atong selection. So, panapir. So, sa ako pa kanina, no, tama ko, nga burang outside venue, ano na yung mga primitive sa mga pangutana. Tapos siya yung mga pamahayag, yun. Kunya, sa imong pangutana, gusto niya nga, dili siya limitahan nga, especially dito sa Isaias. So, yung explanation, migamit siya, kining laking nga mga balasahon, sabi, tungod kay kabahin sa iyang pagtuwan. So, dito ta sa concern, sa pay ko ba na ito, but nakapasta sa iyang oras, tungod ba na ito, kung kita-kita ang kunta ni, wala problema. So, sige, kasama yung lain yung mga concern. Sige. Kasi napay lang yung musunod na pangutana sa manggod. Das na ako ng pangutana kay maoran inyo aming programa so layo lang ko definition Sir RJ. Lasa na ako ng pangutana o matupag pa nimo kuan sa pa imong explanation inyo man ni. Karon na sinyo dili naman namo ni kuan. Ang akong pangutana lang Sir RJ mo ni unsay mabasa sa Biblia ninyo? Isaiah 66:22-23 ha kanara nga single verses. Ano ko dalag sa pinadayag unsa pa diha nga mga lain nga mga teksto. Isaiah 66:22-23. Unsa naman po? Unsang adlawa mabasa sa inyong Biblia? Sabado ba o Domingo? Kana lang nga ayo ko dala kay kung pag ganito, mailan na yun, ako yung video. Amo doon sa sign, kaya nagapas mo ko bro, dinawat mo ko kanina nga. Amo ato sa sign niya. Ang imong, nagpapay ko, as to the dito. Upasipay lang ka. Tungod kay, maurag yapong bersikulo ha, tiksoy mo niya. Pag itubag naman ito kanina. So sige lang, okay lang, bakit paglanda sa bonito, pero kung katungod, kung sa itanaw niya. According sa pinakadugay na translation sa Bibliang Katoliko, Douay Rheims version ang nakasulat sa Isaiah 66, Sabbath days. Mana, tubag. Sumala sa Bible na naa na mo karon og mabasa na mo nga Sabado letra por letra dili Domingo. O yun ta. Unsa naman po na? Ani ba, di pa nangutana ka sa kuha o version Katoliko? Douay Rheims ganyan akong giingon. Ayaw sa laki, ayaw sa laki, ayaw sa laki. Ayaw sa laki. Ito nang imo nga doing Bibliang Katoliko, di ba? Imo pa dito. Gusto mo niya dahil kang Monsignoria, di ba? Di ba na? Monsignoria tingin tumita no? Di ba? Sakpa mo. Di ba? Ayaw sa laki, ayaw sa laki, ayaw sa laki. Kapalo pa sa ino kung patulong. Kapalo pa sa mumutugpay. Di ba? Ayaw sa laki. Gani. Ang tawag ka ng objection, may tabunan ako na debate ka. Ano pa dito kanina? Wala, object mo siya mga kanina? Never mo nag-object kanina! Never mo nag-object ka naman! Saan ito rin nag-object ka naman? Ang kansi ka sa rason eh! Okay, balik ko na ito ha. Ingon niya kanina ang first premise niya, unsay mabasa sa versyong Katoliko. Ingon ko sa Douay Rheims version is Sabbath day. Kapag po ang ilang ibinbit ko no, is kitawag og Monsignoria. Si Monsignoria kagamit og dynamic form of translation. Mao na gibutangan niya Sabado, pero ang original na gitawag og kining version Katoliko nga Douay Rheims Sabbath day, dili Saturday. Okay, atong naklaro kanina
kanina, naingon siya, wala daw sa ni object. Klaro kay dire, ang moderator, naingon na lang ko, nasabi lang kay sila bisita. Klaro kayo, sa 89 moderator, ikaw ang naingon na? Oo niya, akong pangutan na premise. Butang. Ay, nado punto. Dili ba? Ano ba? Sukad pa kaganin no? Ang yawa ra ba yung ang tawag ano magsukad? Nag-object ba ko Mr. Moderator? Mr. Moderator? Mr. Moderator? Ano ba? Hindi! Ako na-object sa kanila? Sa kanila? Ang paliwan na ito ang tawag ano magsukad? Ha? I-continue na ang tawagan ko. Balik ha? Balik. Except kung nag-iba kita, no problem. So, karon, tutupag na po, Mr. Moderator, ha? Okay. According sa Douay Rems version na official version sa Simbahan Katolika, Sabat day ang nabutang. Kang Monsignor Reo, Sabado nga naman kinigamit sa dynamic form of translation. Dili formal form of translation. Wa may object, di makita sa video, kaya wa man nag-mic, dire ra yung mic ay sa moderator. Amahan niya akong pangutana, di ay sa moderator. Eh, wala man. Ikaw biya nagingon ha? Dili biya ako nagingon, si moderator ba ya? Mo bitaw na si RJ, ako rang gi-correct din eh. Para dili mo mataw-taw ang tanan ba, nga naminaw. Ako din ko. Naigo tayong tao tayo ng as moderator. Wala lang ta. So ini Brad. Ang atong gihimo, may masipay nila ka Brad. No? Pero ang argumento naara sa inyong duha, wala ko nada bayad. So atong Brad, isunod na nga pangutana kung okay lang sa mo kay natubag naman to. So sa imong pangutana sa kung sa man yun diya sa Biblia, ilagi sa Douay version, ako lang i-review So mauna, ipapahulay. So lahat dong imong giingon nga kalaing translation na Sabado to. Ang Latina Vulgata sa Katoliko nga version nga Biblia ilaha ni Latina Vulgata nagtug-an nga ang eksisimbas pagong langit pagong yuta Sabado. Tanang katawhan mo adto akong pangutana Sir RJ. Akong pangutana Sir RJ kay ingon man ang Isaias 22:23 nga ang tanang linuwas ug tanang katawhan sa tubangan sa Dios magsimba sa adlaw Sabado sumalat sa Biblia ang pangutana. Katawhan ka sa Dios ug katawhan siya ba? Number one, it is a dynamic form of translation. Diba? Makamay po. Pero ang gitubag ko na lang kanina. Gitubag ko na lang kanina nga it is a dynamic form of translation. Ikaduha. Naukay mo ba? Naukay mo sa... Naukay mo eh. Okay. Number one, it is a dynamic form of translation. Number two. Kanina sa lagi mo. Ano yung naninaw ko? Lupig ba naging ninyo ninyo? Hindi mo naninaw. Okay. Number one, it is a dynamic form of translation. Number two, remember si Monsignor Yap ang nag-translate ka ng giingon yung Latina Vulgata. Pero ang maong gitawag og translation wala na nag-refer sa inyong gituuhang giingon nga Sabado. Pero refer na dito sa gitawag og Sabbath day. What day? It is a seventh day. Kung saan ka seventh day? Sa Hebreo gitawag sa Yom Shabbat, dili Saturday or Saturday. Bitaw ng kaming Sabadista nga among gikuan na 7th day dili Saturday Adventist. Bitaw. Klaro naman Sir RJ, klaro man kayo nga ang weekly cycle wa gyud na usab. Mao man mo ang weekly cycle 7th day. Unya gibutan din na karon sa inyo kamo ra magani guro nag-usap-usap na Saturday. Pero ang among gisimba og ang Dios sa ikapitong adlaw 7th day og nag-prepare din na anatong daga sa isen sa Saturday. Ayo Nag-explain naman ka, pre. Basta explain na ka. Sa ganito. Nag-explain. Ayaw sa sa book na version Revelation 3 ang manguhit trabaho
ba iya siyawa? Ayaw sa pangulit niya kapag di kaya siyawa. Paminaw sa Ade lang kana. Bro, ini ang atong attitude pwede na ato ba nila. Atong ihatag sa dugang Ano ba? Ang style na kung nangilang ng is tahuso eh. Nga naman, una, ang ilang trabaho is to ask question. Ang ilang gihimo is ribat. Katawa lang Diba? O, katawa lang tao lang. Hinawin tao, kinatawin tao. Si Trajon ba nakasabot? Okay, ikadoon matawag ano, ikadoon na punto, ang ilang trabaho is to ask question. Karon, gipasaktan sila. Karon, ang gihimo, giinsulto pa ang tawag ining programa, giinsulto pa ang moderator. Giinsulto pa ang moderator, inyuha mo gining tawag ining programa. Na karon, tama ba ang manguhit, iyas din mo niya. Pero kadang katong mga nanguhit, katong mga nanguhit, katong mga kanang mga dili hudiyo nga nagpaka-hudiyo sinagugang sa tanas ba? Revelation chapter 3 verse 9. Kamo na! Nga naman, kay kanang balaod nga adlaw ipapahulag yatan sa di apil-apil mo. Thank you, Sir Arce. Yang ko nito nga manguhit iya siyawa ay panginig sunod para di kaya siyawa. Mone, ang akong tanaha. Ang akong pangutana, Sir Arce. Kay Sabado man ang mabasa sa Biblia na kinapulgata inyo ha ganito anda kadre kay muadto pa man kadtos mga palasyo sa argumentos nga wa naman ko nangutana na. Oh, muadto pa jud kas moderator nga object ka nga mao ni ingon ana dili mao yang pangutana sayo. Wa na ang akong pangutana mao ni. Kay nagingon ang Isaiah 66, 22, 23 sa Latina pulgata inuha ni Biblia. Kumusupat mo ani sa paon mo pare kay mao'y nagpirma. Tiya ang pangutana. Si Randy paminaw. Ayaw pangulit kay paron di kaya siyawa. Paminaw ha. Ang tanang katawhan sa Dios nga mga linuwas magsimba siya atubangan sa adlaw Sabado. Pangutana, katawhan ka sa Dios, katawhan ka siyawa. Ay pangulit kay paron di ka katawhan siyawa. Toba, kanang giingno din ang katawhan sa Diyos number 1 ang Israel. Ayaw sa sa Isaiah 66 na Israel na ang pinahon yung pagkakon mo? Na, mayawa. Kung mabasa na ko sa inyong Biblia. Sige, isa. Sa inyong Biblia. Nalain naman Biblia. Inyuhan ni Biblia. Wapan ni Biblia. Inyuhan eh. Katong sagpa sa inyong atubangan. Kundi ninyo ni kung supako ninyo ni. Wana, mamisikan na. Kanina na yung taong ko, kanina si tubag-tubag, anak, din namin full of translation na. Di ba? It is a dynamic form of translation kaya ang original word is dili Saturday. Shabbat, Yom Shabbat ang gibutan. Huwag yun ikapalo, babasawan na po. Kasabot sa nang dynamic, kaya masiwa sila kasabot ng dynamic. Okay. Kasabot lang. Okay. Kasi kasabot niya ay Okay. kasabot. Ang formal form of dynamic form of translation, for example, lecturer ang tamag yung kasabot sa kung tanong kayo doon. Ani ha. Ang formal form of translation, kana ng word for word translation. Pag imong word for word translation, for example, Yom Shabbat, word for word, Sabbath day. Pag maimong gami og dynamic form of translation, ang translator migamit og mga pulo nga sibo sa karon nga panahon. So pag ingon nga Yom Shabbat, natungnan ang Yom Shabbat sa Saturday. Mao na gibutan kang monsinyorya, kapila mo gibutan kanina, di ba? Ya according ni Propeta Isaiah, kanang katawang sa Diyos gibutan din na magsimba sa pagulagay paguyuta, refer na sa mga Israelita. Walay labo ang mga gitawag og Katoliko na. Pero nahimo ming katawhan sa Diyos tungod ni Ginoong Jesucristo. Kaya mga sila sa katawa sa Ginoo. Ningon siya ang iyahang argumento nga ningon. Haon kuno sa ato nga panahon. Haon hindi nga nung musupat nga haon naman din na. Kaya ang Isaiah 66, 22, 23 nagisgot sa tanang linuwas. Wala na mo tanda. Mga Isa, kaya wa pa gani. Nag-premise pa rin. Naging tanang linuwas. Mga katawhan sa Diyos. Tanang linuwas ba? General term, linuwas tanan. Saya ato ba magsimba sa adlaw Sabado? Apil ba kalito? Ina siya. Ako pangutana ba? Apil bakas linuwas o katawhan sa Diyos? O dili. O dili? Ano ka to?
concern sa modern side. Pero akong nakita bro, naminaw ako kaganina no. Mania, matira ko na sa moderator. Brad, kung naay na mga agree Brad, ay sa puta kay no mo na mga kaganina. Okay? So para dili kay distract. Wala may Anak ko ni patulon sa dilaw. Nagbihiban sila. Nya ka mo diri kalikod no kilaw o katawa. So pasensya. Ano na lang bro? Okay. Niya. Kapila na po nagibalik-balik. Dito na iba na ako. Tama bitawag kung batas pa na para makasabot mo. Nga nakakitawag kung 7 days sabat, di ba? Kasi na po nagitubag. Pero wa na nagpasabot ka sabat yung na. Nakanakato ang adlaw rong na-reference ka sa sabat. Hindi. So ang sabat ay natungnan sa kitawag kung adlaw sabado. Pero ang sabado dili na mao ang sabat day. Next! Kanang giingon nila sa Isayas, basaho na to. Kanang giingon ninyo nga Biblia ko. I-explain na ko ako mata. Karon, niya. 11. Himuon kong mga pari o mga libita ang uban kanila. Na ba may mga paring libita? Naam wala? Wala. Ang sila. Sunod, kay ingon nga mamulang hangtod sa kaangkulan ang bagong langit sa bagong yuta. Nga akong himuon, akong ginawang Diyos na mulungtad usap hangtod sa kaangkulan ang inyong makaliwa. Ano yung mga matawhan na inyong ninaw eh? Matag mag-usupan sa adlaw o ang matag adlaw ipapahulay. Ang tanang tao muduol ka nato dito sa Jerusalem aron pagsimba saya kena dibasa. Ay, tiyas demonyo gini mga tawanan lubag-lubagon ang nakasulat. Ay, ang lubag-lubagan. Lubag naman ko. Lubag ako ba? Nakahawa, di ba? Nahalaman mo, no? Halang sa inyo ba? Halang sa inyo, di ba? Nanguhin ko, di ba? Kaya ko na sobra pa siya. Kaya sa... Pagkatawag anang napan kani, subyado kani. O man na gani nga. Okay, balik. Ipugos sila bagong langit, bagong yuta adlaw ipapahulay Sabado. Sumala sa nakasulat sa gitawag. Biblia ang gitawag og Katoliko. Tubag na nako ito sa dananin ko sa translation. Pero karon, kinsa man na? Amo na? Apil mo na? Balik. Apil pa lang. Si Mamo Jerusalem? Wala kapil niya. Si Mamo Jerusalem? Wala pa kapil niya. Si Mamo Jerusalem? Wala magayong kato sa duhol? Diba? Balik! Himuon kong mga pari o mga libita uban kanila. Na may paring libita? Wala. Kung na ay paring libita ng mga sabadista, pato ko sa inyo. Na may paring libita? Wala. Balik! Og himuon kong mga pari o mga libita ang uban kanila. Sumpay, kay ingon nga mulungtad hangtod sa kahanturan ang bagong langit ug bagong yuta na akong himuon, nag-ingon ang Ginoo mulungtad usab hangtod sa kahanturan ng inyong mga kaliwat. Kinsa man ang kaliwat? Kining giingon himuon kong mga pari kaninyo ug ubang mga libita. Kita na ba? Reklamo ka? Taas na mga ginagawa. Sunod, matag bagong subang o matag bulan o matag atong mapahulay. Ang talang taong magduol ka na ko dito sa Jerusalem aron pagsimba ka na ko. Matulog Jerusalem? Ulman kayo. Ulman kayo. Ulman kayo, ipasa na ganin ako lang. Okay, dalang salamat si Ramsey. Pati naman taas sa sumuhang pumayag. Okay. Ako na lang itong i-consider kay maumagyan na hinahitabo o bisan bagong sound. So, ang iyahang gibasa, ilaha gapong Biblia. Ang gibasa pod namo, ilaha pong Biblia. Nakasumpake, ilaha Biblia kay ilamang dito es. Ang Biblia sa Latin na Vulgata, nag-ingon dito ang tanang linuwas ba giluwas na tanagkatawan at tubangan niya magsimba adlaw Sabado. Iyang gibasa iya hapong Biblia. Ang Biblia nila nakasumpak
subaki na. Subaki. Diya, atong basahon, kinsa ni mga pare. Maupit lang ang mga sabadista, walay pare. Kaya ang pare, sumaas Biblia, diya, atong basahon. Nasayte pa niyo. Tanaw na to ha. Episo 4:11, walay pare ang gasa sa iglesia. Diya, basahan diya, basahan. Diya, tanaw na to, kinsa ni pariya. Basahon. Basahon. Ang mga pare niya, wala mutuman sa akong balahon. O gipasipatan ang akong balaang butang. Sareho alam kanila ang mga butang balaan ug dili balaan. Ang hinlo o dili hinlo. O wala nila panumbalinga ang akong adlaw nga ipapahulay. Ayaw sa moderator kay nag-premise pa to. O basi nahalangan mo. Ayaw sa kay nahalangan mo sunod ba. Wait lang ha. Wait lang ha. Bao bitaw ang sabadista walay mga pare kay ang gasa sa iglesia pastor. Kay nga naman, ang pare sumalas mabasa gipasibalahan ang adlaw gipapahulay. Basa. Ako basahon sa Malakyas. Katungdanan sa pare ang pagtulyo sa batuod nga kalam. Kinahanglan nato kanila ang katawan magpakigsayod. Bahin sa akong kabubuton. Naman ang sinugot sa labing gabanan. Hapan! Kamo mga pare! Nesiya sa kamatulan! Ang gitudlo ninyo! Nagtugtog sa dagwang sayo! Nesiya sa kamatulan pare! Masasayap. Ay, kamaturan niya. Sayaw pa mga pare, baway paring sabadista. Siyaroy! Ay namin! Wala! Kayo mabasa ang hinduan sa Diyos ng pare! Basa! Ang bitahon ng mga naman mo! Basa! Basa! Naabot na pag pare. Basta ako sa kasa sa Grisya. Ang pare! Basa. Episo 4:11 gasa sa iglesia way pare. Kay ngano man ang pare? Ang pare unta kaandanan unta nila motudlos ka maturo unsa nila. Yan! Yan! Basa ko ito! Inyong dito is ang nakasulat! Malakyas 2, City 8, Tama 3-3! Basa. Okay, nya ambak 3-3. Sao na to? Dumata basa. Ibigay pa rin. Abili na umulo. Okay. Dos 7. Asa ambak, basahan Dos 7. ambak. Basahan. Dos 7, 8. Ambak, basahan ambak. Katungdanan 7. Okay, niya. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo. Kisi katungdanan? Pastor pare. Good! Pare! Okay. Okay. Ang pagtudlo basta bato nakaalam ay tungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa kung kabuton. Kay sila mauman ang mga sinugo nga gisimo. Nalabing kamalan. Apan kamo, kisaning kamo. Mga Hudyo. Hudyo! May katolikong pari. Karon, 3-3. Continue sa 3-3. Yan. Hilak mo ron. 3-3. 3-3. Pamina mo ba? Pamina. Basa. 3-3. Basa nang imo kay basahon po nako na. Susubay ka. Basa. Muanhi siya sa pagbubuong sama sa okay. Gipupong. Ilan. Okay. Kanang pare kisimutan din na sa unso mo na mga pare ng mga sapatista. Ha? Kay wakay pare katoliko diha. Ha? 3-3. Diya, pasahon na to ha. Okay.
Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ilang sa pagputli sa plata o Bulawan. Aksyon! Tanaw na to ha, kung saan sitwasyon. Tanawa, basa. Asa basahon? Asa sa basahon? Sabi ba sa amin? Basahon. Sa nagkaraghan hinoon ang mga pare, may samot ang ilang pagpatasala. Anak ko! Ako tuhon, sa nagkaraghan hinoon ang mga pare. Ano ba yung pare ganun? Nagkaraghan ang pare. Yun din eh, may samot ang ilang pagpatasala. Anak ko! Tingnan naman, tingnan natin sugil. Ipasipalahan ang adlaw ni papahulay. Katungdanan pare, mutulog ipapahulay. Pero naman, ipasipalahan. Magkapon din kayo mo ba? Mga pagkapon din kayo mo. Magkapon pa sa malakyas. Lakan mo ko siya. Di ba yung diba sa siyas? Sama ka malapit. Di ba sa siyas? Di ba sa siyas? Di ang malakyas. Tanaw, malakyas. Basa malakyas. Malakyas. Basa malakyas. Okay. Balik ko na ko. Balik ko na ko. Ayos. Ikaw ka ng burot. Ano ba? Inausap kayo ng linglaw ba? Ng ilag mo. Niya. Diba sa kanina nila ang malakyas dos otso? Yung nila, kamo ng mga pari. Diba sa mga ito, mga nagpapaglumot ng mga pariya? Karon, katolik ko to? Pag-sure boy! Katolik ko to? Pag-sure boy! Okay, ikunting stress ko sa... Sita. Ang malakyas, do city. Katungdanan sa mga pari. Ayaw din niya ha. Asa? Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Diyos. Kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakigsayod bahin sa akong kabubuton. Kay sila mao man ang sinugo sa Ginoo. Tingamanan ko. Pan. Tingin din. Pan kamong pare. Pare ang gingon. Oyon mo sa Malakyas City. Oyon mo niyon City. Oyon mo niyon City. Oyon na ba dili? Ampisa. Balik. Oyon ka sa City. Dos, siete, katungdanan sa mga pari. Oyon ka sa City. Dili sa pastor. Dili ba? Oyon ka sa City. Oyon sa siete. Basta kini. Sa otso. Oyon pagkul. Pagkabot sa stress. Kung na ay gitawag o pare ka ng pamadlong. Kung sa inyo umimuan, may basa. May basa. Tres, basada. Ikaw, basa kayo mo. Ikay basa. Haliyo lang ikay basa. Kamu pwede basa sila basa. Amo paminaw sila. Amo apang Biblia mangangyo pag kanamo. Dapat ikaw mabasa kay mahulam ka na mo Biblia. Okay. Basa ha. Tres. Okay. Na ay pari ng papadlong. Ino nila katoliko na. O sa ibuhaton sa Diyos. Tres. Pasada. Ikaw basa. Sa inyo yung Biblia. Amo ang Biblia basa. Basa. Wanya ko basa ang hiluan. Basa lagi kay mo. Mabasa na ako ang hiluan. Mabasa na ko. Niya. I-prepare to Isaiah na. Okay. Isaiah 3:3. Malakyas. Dahil nagpapadlong ha? Ang malakyas. 3:3. Okay. Tingnan naman namin papadlong. Muanhi siya. Kasi muanhi ang Diyos. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata o Bulawan. Kahuman kasi ito. Ito mo. Okay. Magputli sa plata o Bulawan. Hinuan niya ang mga pari
sila kailanman ay walang kapusugan. At ang mga ito ay mga pastor na nagkakaunawa sila na nagsisilikong lahat sa kanilang sariling daan. Mulat lahat ng dako, bawat isang kanyang pakita. Pastor! Nasa kanang pare nila! Isa mo nila! Iya sa Diyos! Asawa na to! Asawa na to! Isaiah 61:6. Asawa na to! Iwan na to, bibali, di ba? Okay. Dugos na yung faith ni! Isaiah 61:6. Wala daw, o gani. Ang pari yun, hinuan yun. Kasi Pagluman. 61:6. Basahon na to. Kasi pala pagluman na mahilo. Diba? Okay, kamo! Tawgon na mga pari sa Ginoo. Nganlan kamo sa mga tao na alagad sa Diyos. Magkaon kamo sa kadato sa kalasuran o magpahimulos sa ilang bahandi. Next! Sunod! Si Kristo ba? Ay tama ka ng buwan mo, di ba? Masayon. Sabi na, ewan mo pare. Katabi ko na. Kumusta ka si Kristo? Masahon na to. Atay na! Kanya kay wakman yung mga pare ni. Imo mo sila. Dito ang sabotista, way pare. Yeah. Okay, 3-1. Okay. Unsa man si Kristo sa atong pagtuo. Basa. Okay, niya. Wala problema sa mga pagluwang pare. Hatin dito sa atong pare. Niya. Pamina mo ba? Okay ha? O siya kung dipasa lang ka? Kumina ka? Kamina may ginamina mo. O siya kung dipasa ka? Basa ha kayo. Wala na minaw! Niya! 3-1! Mga igsoon kong Kristohanon. Kinsa na Kristohanon? Di na sa Badista. Kayo kung rin eh. Diba? Mga igsoon kong Kristohanon. Nagitawag usab sa Diyos. Himuan ninyong panig-ingnan si Jesus na apostol o pangulong pari sa pagtuong nga atong gihuptan peg ang Sabadista. Next! Karon, ang pinihiyong pagtuo. Karon, ang pudlok. Kinsa man ang pudlok? Kamu na? Unsay gitukod sa Diyos. Kisi-kisi na! Kisi-kisi na! Ono sa is, katawa mo. Pawasok ka na ni. Unsa man pinagpapasa? Gihimong usap kabing harian sa mga pari aron mag-alagad sa Diyos na ilang lahat. Walay pastor! Pwede! Sunod! Okay, Jeremias. Tao na to. 23:1. Okay. Ano nyo, hinahinay na Sa abal. Okay, para sa mga pastor. Okay. Yayan ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos sa Israel laban sa mga pastor na nagpaspol ng aking bayan. Inyong pinangalat ng aking kawan at iniligaw sa sila at hindi ninyo sila ginala. Narito dadalawin ko sa inyo ang kasamaan ng inyong magawa. Sabi ng Panginoon, uno, sa aba ng mga pastor na nagpapahamak at nagpapangalat sa mga tupa sa aking pastulan, sabi ng Panginoon, Bogos ang Seventh-day Adventist. Hoy, pagmas na mo ba? Bogos! Pagmas na kayo! Kung sa naon ha, naingon siya Bogos ko no. Onya si Kristo ko no pare. Di ba na inyo ha kay si Kristo sa Badista man sumala sa inyong libro. Sumala sa inyong libro si Kristo sa Badista. Ato talaw na dili na Dominguez Kristo ay sa Badista na sumala sa inyong libro. Nagangkon mo maginyo ha. Atong basana Osias 4 6-9 atong basahon. Malaglag ang akong katawhan kung sa kuno mga laglag ang iyang katawhan tungod sa kagilang sa kahibalo o kay isalikway man ninyo ang kahibalo isalikway usap kamo ingon nga pare isalikway sa Diyos ang pare di apa o sanglit
nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios. Nanong gisalikoy sa nanong gisalikoy sa Dios ang pare. Nanong gisalikoy kay nalimot sa balaod sa Dios. Ipadayon kalimtan ko usab kamo isip pare. Kay kalimtan mo sa Dios. Asiti paminaw si Ranjay para makabalo ka sa kamatuoran. Sa pagkadaghan hinuon ang mga pare, sa nagkadaghan hinuon ang mga pare, daghan kay pare karon nga graduate sa ilaha. Unsa ingon? Misamot ang ilang pagpakasala kanako. Ilisan ko kaulawan ang ilang kadungganan. Ipahimuslan ninyo ang pagpakasala. Ipahimuslan nila ang pagpakasala. Nga naman, sa akong katawhan o ampay ninyo kini. Ampay madalis mga pare din. Wala ako'y palabihon sa pare o katawhan sumusunod sa pare. Ayaw sa, di apa. Ato mo ton. Wala ako'y palabihon. Ayaw sa kayo nila. Taas ka ito kanina. Ayaw sa. Taas ka ito mo. Kanina. Unya na ba? Unya sa. Nakisigi magya. Taon pa nun bilin taga. Taon siya magtaga. Diyo. Akong balik ko na. Sir Arde. Moderator ay sa kisig-isig ba? Sir Arde. Ayaw sa mo ba? Ayaw sa kisig-isig Sir Arde ha? Pasahon sa ha? Wala ako'y palabihon sa pare o katawhan. Silutan ko kamang tanan. Sumala sa inyong salang binuhatan o pabayron ko kamang. Di apa. Nanuman. Sa unsan, may moderator ayaw sa. Di apa. Nanuman. Ipalong mo. Ayaw sa. Excuse me. Relax abo. Ayaw pagpakita sa inyong kaugalingon na magsikansaw-kansaw. Kaya mga katulik ko na ba ganina? Huwag yung kansaw eh. Asa, ha? Ato mo formal. Ayaw sabong. Paminaw sa ba? Ang ato atin ni mga question, answer. Walay wali. Sumangutan mo, pinasuka di ato pagod pag pinasuka din eh. Tupag banto sa inyong pagpasa ganyan ng puting taasa. Tupag banto sa inyong pautan ng puting taasa. Asa. Dali lang. Naglamay naman mo. Ang ato din eh. Hindi kung bukasa mo ayaw lang. Sabay ka. Kaya mo naman mo mga nahulog ng tubaoy. Ang mga ang mga Katoliko ganina sa dihang mutubag ang dependent sa Katoliko walay kansaw nga madungog ninyo. Wala. Natural na kay siya may tigtubag. Kamu din eh. Grabe naman ninyong kansaw. Ayaw na ninyo dalang kansaw. Kaya ang atua din eh manggod. Kaayo dili ang kagubot. Ang kansaw mga Brooklyn walay mudala na ito o kanang kainit sa mga natanaw. Ayaw na mong kansaw. Sige, ato patubagon ng Katoliko. Huwag naman mag-istorya kanina. Taas naman ito ka. Ayaw, taas naman tayo. Tagaan na ito. Paminaw sa. Tubagon po din yung Katoliko. Nagkasag na po mo kanina. Ato hatag po ng Katoliko pagtubag. Pasok sa lagi na ko, pero... Uli na may uy! Ibasa! Butan! Okay, na! Ay, ibasa nila ang atis pare! Naitawa ka na tubad! Sifat na! Nga naman, ang ilang ibasa at atin ko na sa pare sa mga audio kaniyata pero ang sa tupag sa Diyos niagad ang tupag sa Diyos tres muan siya ang paghinlo sa mga pare
Tawag ini ko, nalagin mo sila kay pag-oras at mga ego ni sila, inatin panagan. Suklan ba yan mong yawa, karatul naghawa. Si Bayas, mataba, ayaw kayo ng panahon yung mababayas. Sure ninyo ay? Magtupag na punta. Magtupag na punta. Magtupag punta. Kaya kung okay na. Ilas na ka naman. Kaya pag-human ng tupag, mahawa man dahil mo. Sunod ka dyan, bakit hindi naman mabailan? Ano yun kami? Human na mo din. Di ba yun ang mahawa mo? Kaya tayo naman, oh, yan ang kinasihawa na. Ayos ka siya mo. Ano ang pinataasan na sa resulte? Pagsyo? So, wala na, okay na. Bukan ng mga sabadista. Bye-bye. Sakpan sila pare, disgrasya. Disgrasya, hinuan nila sa mga pare. Na inato nila ang mga sabadista ay pare. Na taga mag-iangkol si Cristo Mapakulong pare. Kasi sabadista na ko na pagsyon. Bahala din mo mamalik ka na. Mamatay na katoliko din mo mamalik. Pagsyon niya ay, kung ay katoliko, wapon mo. Bye-bye. Okay, sige, pasensya na po kayo ha. Pasensya na yun. Sige, sir. So, sir, ano sa itanawin mo sa oras ini? Mugo na mo o sa ba? Mugo na po, sir. Mugo na mo? Ah, sige, sir, magsapot ka makadiyot.